and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Kisa naman sila nawag. Hala, gusto naman din pasado. Oh, si Franco man eh. Oh, hello, Franco. Hello, Sofia. Oh, Franco, nanawag man ka. Kasi kaalagad ko ni mo. Kuan, diin mo gabi si Kati? Ha? Nagkuyog man ko nung si Kati gabi Human sa inyong off. Ha? Patay. Hello? Hello, Sofia? Yes, Franco. Nangutaan na lang ko, diin mo gabi human sa pag-off ninyo. Ang ano di ay, Franco, kasi problema. Nangutaan na lang ko kay alas 2 na magpasado sa kadlawon kung naabot si Kati sa amo. Ug kapoy kay siya. Yan, nakainom pag yung gamay. Ako na ganing gialsa pa yung sa kwarto kay hapit na siya makuyapi. Mao ba? Oh, mao nang nanawag ko kay mangyo lang unta ko ba nga human sa inyong duty, makauli lang unya siya og diretso kay ma-overfatigue niya ang taon ng kong asawa. Okay, Franco. Sagdi lang. Di na ako siya kuan dadon kung ma-off na or galing me. Okay, salamat kay ha, Sofia. Ipasalik ko na nimo. Di na ko siya dadon kung doon na may mga importanteng lakaw. Hapit gid ay siya makuyapi. O lagi taon gialsa lang na ako sa paingon sa kwarto. Hala, sorry gid kaayo, Franco ha. Basta ipasalik na ko, di na ko siya dadon kung asa man ko human sa pag-off na mus among trabaho. Salamat kay Sofia ha. Naibaw kay ko nga suod kay mo. O dako kay ko pagsalig nimo, Sofia. Ha? Mutuog yun ko kung unsay imong isulti. Franco. Naibaw kong anis ka. Okay, salamat kaya, Sofia. Sorry kaya nga nakasamo ko nimo. O palihog lang ha. Aligid taon sulti si Kati ha nga nanawag ko nimo kay tingalig awayo na sa kwarto. Uy, ayaw ka pala ka, Franco. Di ko gusto nga mag-away mo niya. Sorry, good, ha? Ayaw pa nga sorry na ko, Sofia. Naibaw kay ko nga anis kay ka. Franco, ako, kuan kini nga. Ikaw ra bagid ang nagpasud niya og trabaho, di ba? Mo nang dako kay kog utang ka bubuton nimo, Sofia. Nakatabang kag dako para sa among kaayuhan sa pamilya. Dili pras kadautan ug kaugkagan sa among pamilya. Franco. Sige, Sofia. Sorry kay nga nakasamo ko. Okay, Franco. Hangyo ko lang. Ayaw na taon siya dadahuman sa off sa imong trabaho. Kay ma-overfatigue daw ng akong asawa. Maluoy ka, Sofia. Oo, Franco. Promise, di na cute. Salamat, Sofia. Amping ka, Sofia. Likay sa COVID. Di ko gusto nga magkasakit ka. Kay suod kang higala sa akong asawa nga si Kati. Di na mi makakita og higala nga sama ni mo ka anis, Sofia. Franco. Sige. Bye, Sofia. Bye. Hapit ako maglagot na. Ito siyang bugo ko. Kibalik-palit niya nga honest ko. Nga di ko bakakon. Samtang iya, gisungog ko. Pasig na kamatikod siya nga namakak ko. Ahak ba yung ginani? Uy, nakonsensya gid ko ay. Bidak inis Kati. Ako'y perming gihanig sa iyang pamakak. Basin pagmutuhop sa iyang kasing-kasing ang akong pakiluin niya. Pero tinuod ka ang iyang mga tubag na ko. Sila gyud ka ang nagkuyog. Nga matod pang utik, gihatod man kunog kutsi si Kati. Hangover ko gamay tungkol sa kong nainom kagabi, Ida. Ma? Hindi, Claire. Dali. Embrace mama, day. Nagkaon na ka? Humana.
Kadiyot, Oh, eman eh. Kwarta? 1,000? Oh, dada ni mo. Aron kung doon na kay gustong paliton, naada yung kay magamit. Ma, meron nang hatag man kag kwarta. Unsa man, dako kag sweldo diha. Ay anak, sultihan talang kano. Kami mga nanarbaho diha. Ang amo mga customer, pulos mga milyonaryo. Niya mga hatag yun og tip ba? Unya kaming tanan, tigumon man na namo. Dayon bahinon, maunang makakwarta ni. Mao ba? Ana day na, ma? Yun anak. Pero, di na lagi ka mauli sa hustong oras, ma. Claire, Kadlaw na kang mauli. Asa day ka anang orasa? Oh. May trabaho pa mo anang orasa? Claire, nagduda ka kung asa ko ni ano mga oras. Mao ba? Nangutana lang ko, ma. Kalitse! Hilabihan akong kayod para makatabang ko. Mao na yung pangutanan ako. Sorry, ma. Ayaw lang kong kasuko. Ma, mihila ko. Huot akong duga sa imong pangutanan ako, Claire. Sorry, ma. Huot akong duga. Ma, ayaw paghilag. Okay na ko na. Okay na ko. Ipahungaw ko lang ang akong ibati. Nakalitan lang ko. Ang pinangga kong anak, makapangutanan ako og sama ato. Murag ng duda na ako. Ma, nangutana lang ko. Okay. Nakasabot ra ko, anak. Nakalitan lang sa ko ato. Concern lang ko ni mo, ma. Kay tingalig masakit ka. Konpermi kang kuwang sa tug. Salamat. Salamat sa imong concern ako, nak. Salamat yun kaayo. Sabi, pinangga ko na ko ni mo. May pagaksa ko, nak, be. Pagaksa ng kulim. Makati. Kung pinangga. Paningkamutan ako, anak. Nga makaulit na ko sa hustong oras. Dili na ko mag-uban-uban pa kang Sofia. Salamat, ma. Oh. Bye, Franco. Bye. Bay, Dasig lang, bay. Dasig lang. okay ra man ko, bay. Pag inuktok pirmi good. Saman. Ay, kabalakan ako, good. Kaya ko ni. Lagi. Sige, kana, good. Aron mapapas kini ako mga kag-goal, bay. Kinahanglan gyud tingaling nga ako mismo maghimo pakisusi. Huh? Armadena. Sige, buhata. Bayotek. Imo nang katungod. Magpakabana ka. Kay matod pa ni Attorney Ruben Ganoy. Ang lungsod nga nasayod mo'y magkahatag og kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mo'y makapukan sa kagawasan. Sama rasad. Nga ang bana nga nasayod makahatag og kusog sa pamilya. Apan ang bana nga nagtanga mo'y makahunlak sa pamilya. Bayotek. Saman? Ang akong tumong ug tinguha, anak. Maura gyud ang imong kabulahanan. Ingon man ni Papa Franco nimo. Makati. Yes, inday. Kay kung wa ko magtinguha, anak. Di ko mag-antos day, Ulog-ulog ang mga customer. Ingon na, welcome mo, sir. Dali mo, sir. Day, naarabag yung mga customer, ng mga way batasan ba. Unya, magtuo ba nga, tuo ni mga hinampak nga, kaya nagtrabaho tagbar, sayon-sayonon lang sabta. Mugunit sa kong bukton, sung kamot. Dahil gayon ako, nakatamparos dyan ko customer. Ha? Nga naman, ma. Gigunita man ang akong kamot. Gigitik akong pahad ba? Bastos ba? Tamparuson ko pa bitaw, hapit magubot, Ngaig, sorry. Ma, ayaw na ka nag-usba, uy. Tigalig madumtan ka. Bitaw, nak. Adjust lang ko. Kay,
Pangwarta ra gyud taon ning ako, nak. Ma, having money in your pocket is good, but having Jesus in your heart is perfect. Claire. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!